Beach. Dati lang dia. Sira dia. Yo mga bay. Musta mo mga anta? Mana kay bulat. Unsa nga buhat kaning ani tag-as? Nasa kon ko na. Hindi ko ba? Kanon. Unsudan kay kuan buwad nga sigarilyo. Na, may andilis na. Ay dilis. Nya. Ang mga hinarbis na mo nga okra og batong. Nga ang tanin nyo. Yambak ang isda, ang bas dagat. Ibli lang na, nagbili. Okay na. Legend. Kaya mana? Community quarantine mi karon mga by for 14 days. Bawal mo gawat. Ang problema karon kay ano bang negosyante no kay mapamuslanon kayo. Anak. Dili. Kabaw sila nga nanay krisis sa nanay tay krisis aning virus tibuok kalibutan. Magara sa ning ubang negosyante. Grabe pud magpataas. Ang binaingon sila karon nga saging latundan mo itambal. Aw latundan sa ni lakatan. Mahal kayo ang kilo. Hastang bugas mahal kayong kilo. Bugas mo ay main source, mahal kayong kilo. Pataas sa silag maayo. Nakita na mo sindahan gapon kay agi man mi. Musulot jud ang mga sako ipang display nila nga sa una nga bugdo kaayo. Karon kay naanagil sa kuan sa may lubutan. Mga bugas. Dugang pa ka na? Ka. Kapag tibulad, dami ang dilis. Hasta mga buwad. Napataa ka sila. Tanan nga mga main source. Shout out. Shout out niya sa mga negosyante ha, mga nag-overpricing. Lah, ay tumubalabi oy. Maluis at mo sa ubang mga buyers ninyo no nga. Naning kamot sa pamunit og piso ang nadalan. Aron makapamalit lang og mga panginahanglanon nila sa matag adlaw. Luis at kayo taon. Ngay ubang kadaghanan yun halos tanan jud mga nagtinda-tinda taw ginagmay. Us-us gyud tanan. Amo gani nga snack sab kapahurot mi sa unag 15 kilos karon siyam na lang taon
Us-us jud tanan karon. Tanan jud ron ga lisod jud. Sige lang. Saan? Hudda ha? Yes, ma'am. Magsayang kay Oh. Shh. Tuka, anak ng baby. magsayang pagkaon kay daghan karon way pagkaon. Amin si Manjo. Hindi akong diyo kanyo hudda. Sakto na sa inyo hantiyan. Anong ko ni Nay? Lami. Ganahan ko sa dilis. Yung ganun mga bata ang way kaon ha. Dataw na ninyo. Daghan na ning kamot pag aya para makakwarta para makapat og bugas. Diri mga bay kung maadto mo sa may Mactan dapit. Naadoy mga sundalo magsita. Tama na alas 8. Nala mingaw na ang dalan alas 9. Kamang alas 5 sa buntag. Maglakaw-lakaw ka o biyahe-biyahe ka. Interviewon gyud sa mga militar. Dayon. Dud maglakaw-lakaw. Hugas na kamot perminti. Balag way alcohol. Kaya ang alcohol, badjito na ito na usa ka tuig. Pinaltas balay. Hinawag yung kamot perminti, ha? Namitad no. Ang sigarilyo. Kaya sa sigarilyo ni siya nak. Ambot ka sa uban basta kay nailan ako ni nga buwad nga sigarilyo ni siya. Sige na day, kaon day. Kit-kit og utan day kay vitamins lawas. Ngaon tanin niyo ha. Pamahaw pa niya mo. Pero nangapi na may 1 hour ago. Kumusta man taon mo eh? Last ko nakagawas 2 days ago. May pa ko kasubay sa mga kuan karon. Pero di na lang jud. Ang amo orang haligi sa balay. Maoy. Musuroy magkuhag pagkaon. Palit pagkaon. Uban pang mga pinanginahanglanon sa matag adlaw. Naragin mo yung balay. Mas safe. Pero ang kasada gyud piti mingawa.
Mingaw kayo halos. Pero sa una na, lang, kasada, bang, anak yun ang mga sakyanan. Karon mingaw yun kayo din mga ba. Nala, mga tao ba eh. Kapuyo. Pa-sounds. Yan, suba-suba diri sa mga silingan, ni kahapon. Yeren, mahaw ta. Sige man ako. Anong day? Ang kana ba naabay ako anak ko pa ang sanya ni. Patahe. Magpatahe siya mas ya ati kanang magpatahe og mas. Ako Order? panaptunti. Panghatag daw kay kuan man na siya asawa man na siya og medyo sa. Maayo na. Ano na tay contribution sa kuan. Sige. Kano? Balit siya panapton dayon ipanghatag. Ako mo tahi ni kitay manghatag. Sige. Asa man siya dapiton? Sa Mandawi ako ko ano na. Yung siya ati. Magpahitag mas ti ako panghatag ako galit sa panapton ko sige. Akong inyong Unsa may maayo nga panapton nimo ang mas? Iba mga cotton? Kanang boto. Unsa may nga niya, shout out diri bi. Kuan ko mahot ta. Unsa man ako ande? Ano naman? Paibog gusto sudan atong gi-harvest bukid ba? Naibuwag ang kaya wa may kuan ron. Way mapalit mas. Halos mga pharmacy. No mas, no alcohol. Mo ay nakabutang sa gawas. Asawa mo na siya ni sukalit. Sukalip. Sukalit. Unsa na? Intel na diri intelligence sa Region 7 ang siya. Government official? Dili? Police. Major, wow, thank you so much. Sige. Nindot na ang mission. Kumusta man ang dalan gani ha? Pagpaingon mo dire. Mingaw? Mingaw kayo ang dalan. Matud pa ni Terin. Kay siya, sa Terin may magbiyahe matag adlaw gabi eh. Gabi isa mo. Samot. Nakasakay ra. Sakay ra din ka? Akong anak kay Balaka. i-jeep pa niyang isakyan. Na, bahala daw taas king linya day. Usa-usa ra jud sila palikuran. Nga naman, man gikan silo. One set apart gigas puso. One set apart? One set apart gid ang Ang Egypt? Ano ba? ignon sila mo po ang sikit. Di pwede tapad, no? Nga sakyanan karon mga bay, di pwede magtapad 1 meter. So, One set apart. one set apart. Sa ito pa, ang mga driver in town na nang kamot pod nga magkapasahero. Hasta mga luoya, kinahanglan po nila taon ning kamo, kada adlaw po sila mukaon taon. Tanan dito na apektado. Okay, Egypt kay. Oh, Kuan na sila. tanan dito na apektado mga bay. Busa iampo na to nga mahuman na ning krisis sa tibuok kalibutan karon. Nya pinaagi po sa pag-amping sa matag usa ka nato, no? Mahuman gini tanan. Maglimpyo kita. Kapon ka-chat na ko ang teacher sa grade 4 o sa grade 6 na ko. Mutana ko kanu siya ang balik. April pa daw pero wala pa exact na date sa ilang pagbalik. So murag dili madayon ang graduation o ang inyuhang closing exercises ani. Nak. Kay tungod aning krisis na to karon sa virus. Kuan sa Facebook, mama, kaya ba Singot. kayo pag 2020, kaya sa niingon, hindi. Di maganda ang pasok sa 2020. So, mo to kinabuhi diri karon sa Pilipinas. Pero thanks God, wa pa man po kay nabalita nga, wa pa ko kabalita agad nga. Tinuod yun, no? Puro sama lamang ni radyo baba. So, di pa kita sure kung unsa jud ang mga panghitabo. Pero lockdown jud mi diri karon sa mga biyahe. Barko, eroplano. Way biyahe gikan sa mga lugar nga anay nagpositive sa COVID-19. Like Cagayan de Oro City, Butuan City, Dumaguete, Leyte,